Pagbibagloy ta minasan. Magpa-usab tag medical sa tuwang ihi ba. Minaw na kong bus bakpas tag mga 1 kilometro og tunga siguro. Nagi ko sa dalan. Taon tog nabay chismusa ba magtapok-tapok ba mga tambay. Ayan dalan. Patay, Diyos mio, nawala ko. Awang ko ni mga gibay. Diri siguro. Pandamay kanto na pod. Diri suro kini matiguang ng bike. Ato ana, to na stabok nakita na nako. Diri ba sinaitirang wala. Mingaw gyud siya. Kada kanto mingaw gyud pandamay. Abot nako. Mutabok na ko ron. Diha ko pa-check up. Isa sa mga tibay pod nga mga atom leaves diri oh. Nang hilo mabanti ko na karon. I-prioritize na to ang medical. Siyempre, okay sa'yo mga kaya na mahara rin ko sa deso. Tapos no, ayaw nyo. Muigay ko ng stimulus siguro si Bisyo ka. Gwapo ka ni sa minasan okay, ilo tanan ba? Kani, mugilo ni sa tanan. Kana mugilo tanan. Samot na ni minasan mo putlig tiil. Oh, orange. Oh. Gilak-gilak ng orange. Oh, pandamay. Pasil na ta kay wala mga tilang sa kanto ba. Kimingawa.